Hi guys! Ay, gluhag. 1, 2, 3. Hi guys! It's me, Joe. Welcome to my channel. At nakasubscribe ka na sa aking channel, I welcome back. So for today's video, as you can see na ako ilong sa mangga kay mga ligo mig uwan. So mo rin ako mga kauban, akong pagumangkon, nakaligaagaw. Napakamusta kapag umangkon ay nabuang. So penny, gana sa gano? Karon guys, ang magpaduwa ko magpakuan ko mga kabuang sa mga bata, maglumbaan na yung may kamang. Payugi ko na niya ako sa lang atoon. Dara guys, ako mga pagumangkon na buang naguna-una nag-isaw. Tara, okay, kita na sa nag-isda. Kamang! Before we mag-kamang, Hoy, Loren! Ay, naabot din ang brush mo. Naabot sa Laguna ng brush siya. Okay, 1, 2, 3, go! Man na mo buwan. Ano mo pagkanto na? Man na ba kayo? Wala uwan. Bye! Dili na mahuman. Ang amoy guys. Dili na mahuman guys. Bye! Ayaw, Lorenz. Amo ba? Wala. So guys, dili na mahuman. See you tomorrow. So karon guys, naunong may kadiyot kay nagpicture me. So karon nibundak naman sa uwan. So ako na pong i-video balik. So gara ko mga kauban. Yay! Go me guys! Ginana mo yung balik guys! Balik. Go! Piling ko pag bayot. Ikaw Shane. So pwede lagi magsabrig-sabrig og tubig. So namalin may napikas nga guys kay ingon sila ato dami sa kusog daw mo tuya. Kay dito sa mga tuyaan ganihan natagba ko og tuya pero hinay kay mo tuya. Yes, so karon guys, naulin ako ani sa balay og nakita ko nga kusog maging aga sa sandayong so mao to nagpasinguwan sa ko kay murag bit sa feelings char. So kaya nahuman naman og ligo dito sa tubangan so mao to nilipot ko sa luyo og mao ni akong nakitaan nagbaha sa luyo guys pero expected na gyud ni kung muuwan jud sa mua magbaha gani diri sa luyo pero taga tuhod ra ang bahaan ni
Unya mao de pag-check na ako dito sa tumoy sa pikas. Naari nakaali nga bara ang mga kuan. Nanda ba nga bara ang mga gapnod. So diri guys, isugdan na nako padapin ang mga gapnod para ang aga sa tubig makadaloy ra siya taman sa ginhawa. Char. Niya mao to nakahuna ko nga naman day misilhig so mao to mao na ni akong gigamit. Mao to guys, giinon ko ni Papa nga pabutason para katamak og taman-taman sa tubig. Flexing my butt, I stay boots di ay.
Thanks for watching guys. See you on my next video. Bye.